Ay mga kapobre, it's me, the Organic Fizz. Para sa akong mga amiga ug akong mga kanang viewers, ayaw jud ninyo biyai guys ang 912 ug 568 na tug 685 ha, kay nagligas ra bata karon sa atong maintain. Basin palipaton niya ta nya mugawas, di ba? Pareho sa nahitabo sa 6 to 7. So mao na ako nag-video jud ko karon nga unta di nato biyaan si 568 ug si 685, si 912. Di ginato na biyaan. Kung mahimo irambol ninyo si 912 kay wako kabaw di biya ko PIC iso ha. So kay nagligas ra ba karon nya ganiha sad sa 2 PM gilagasan pod. Ang nigawas is ito nigawas pagka 5 PM. Nigawas sa 5 PM tika lang guys kay ang akong nigawas sa 5 PM is sa to 6-8 sa to ni gawa sa nakalimot ng lisura ni operada tay makalimot jud kado. Pagkabuntag si 615 ligas gyapon ha. Si nya pagka udto to 7 sa to ni gawas pagka 5 o'clock is ay nakalimot ko basta ligas-ligas lang yun, di ba? Di giligasan lang yun siya, di ba? So unsaon man nato nga nagligas-ligas man ang numero. So mao lagi to. Ay nyo biyai gyud. Daghang salamat nyo tanan, love you all. Basta mao to akong giingon nyo, di lang to biyaan kay basin niya mugawas niya. Sakit trabaho na unaon ni mugawas di ta kapusta, di ba no? Pare atong 6 to 5. So dinhi na ta kutob, daghang salamat nyo tanan. 387 di ni gawas, sibe. 387. So dinhi na ta kutob. Kabalo ba mo guys sa ako ang kisay nakakita sa akong magic guide. Naanak ko ninyo nga 301 mugawas mo sunod ang 386 ni sunod jud no. Mo ihap lang kag pila ka adlaw. Sunod jud. Pero nako ihatag niyo para ugma ang adto nako kuwaon sa magic guide nako katong gamay na kong notebook nga itom. Kay magkuha ko ditong number na po naa dito ang 051 mugawasay ni. So dinhi lang ta kutob, daghang salamat niyo tanan. I love you all. Bye. It's me, the Organic Fizz. Do I look beautiful? Ang bangs. Hi, bye.